Dugang pagyukbo sa kapulisan sa patayng lawas nga mitaliwan nga si Police Lieutenant Colonel Glenn P. Hife sa Cebu Police Provincial Office, St. Michael the Archangel. Miyukbo o gihangop kini sa mga kaubanan sa mitaliwan nga opisyal sa kapulisan sa Cebu Police Provincial Office. Kinsa uban sa pamilya miduyog sa pagbangutan ug paghatag sa ilang pagrespeto sa dedikasyon sa mitaliwan nga opisyal. Ang police official nakita ang patay sulod sa iyang buhatan sa Tuburan Municipal Police Station. Human kini nagpingit sa kasakit sa iyang tiyan. Ako nga inyong tigbalita, lakip ang ubang tigbalita, nakurat sa iyang kalit nga kamatayon, samtang nakadaig sa maayong pagkaamigo ug sa iyang nahimong mga paningkamot sa pakigbatok sa ginadiling drugas, din nakadawat kini og mga pasidungog. Si Hife nagsilbing hipi sa Balamban Police Station sa wala pa kini madistino isip hipi sa Tuburan Municipal Police Station. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, Music and News Authority.